Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw Miyerkules, Hunyo 15, akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong pasalamat sa mga gapiesta niadtong Hunyo 13. Salamat kaayo sa inyo usab nga gipadala diri nako sa Archbishop's Residence. Salamat usab sa gipadala nga marang durian gipadala ni Mark. Salamat kaayo sa durian sa taga Bonifacio. Salamat kaayo. O ingon man usab ako nga belated birthday greetings ngadto ni Jingjing Decades. Nagasaulog siyang birthday niadtong Hunyo 12, Domingo, nga anaa karon namuyo sa Davao City. Ako nga greetings. Ako din pasalamat pod ni Marilyn Tan dinha sa Carmelite Monastery dinha sa Davao City. O ingon man usab ni Ma'am Kerry Ho, salamat kaayo sa inyong gipadala through Mother Lorraine diri sa Malaubang, Osamis City. Usbon ko akong pasalamat ni Marilyn Tan o ingon man usab ni Kerry Ho dinha sa Davao City. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Miyerkules, Hunyo 15, 2022, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw gayon ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinagoga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpa karon ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpa karon ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, una sa tanan, ania kita sa ika-11 nga ordinaryong Domingo nga semana sa ika-11 nga semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Adlaw Miyerkules o ania kita sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Ang ato gayud nga ebanghelyo karon buot lang nga mutisok sa atong alimpatakan nga kita dili magpasigarbo kun duna kitay himuon nga mga maayo nga buhat. Ingon pananglitan, kung kita mitabang sa mga kabus, kung ikaw mitabang sa mga kabus, dili nimo ipasigarbo. Kung mo paambit ka, dili gyud nimo ipakita. Kana bang imo yung himuon sa tago ang maayo nimo nga buhat. Kay kun kini imong gipakita na matud pa sa ebanghelyo, ikaw nagantihan na. Sato pa di ay ang Ginoo, ang Amahan nga nagtan-aw kanimo,
dili na mo ganti tungod kay nagantihan naman ikaw sa mga katawhan nga mipakpak kanimo, nga mipahiyom kanimo, nga misulti kanimo og mga nindot nga mga pulong. Pero kung ang imo nga maayo nga buhat, imo nga gihimo sa tago, ikaw gantihan gayon. Pero ang ato gyud no nga kinaiya, gusto gyud tang pakpakan. Kung muhatag galita, gusto gyud ta nga ipanabi sa tibuok suok sa kalibutan nga kita mipaambit. Pero ang ato gyud nga ebanghelyo karon nagpahinumdom gyud kanato nga atong buhaton ang maayong buhat pinaagi sa sekreto nga pamaagi. O kung kini atong gihimo, kita panalanginan sa Ginoo. Ug mauusab kung kita magampo. Kung kita magampo, dili gyud ta magpasiatab nga ikaw relyoso, nga ikaw maampoon na kakuyaw day no. Kini bang mga tao ba nga kining magtuo nga sila mas balaan pa kaysa uban, dili din na maayo. Kada bang ingon bitaw ka nga mas balaan pa man ko anak niya, dili din na maayo. Kay imo di ang gigantihan ng imong kaugalingon, kay imo di ay gipasiatab, kay imo di ay nga gipasigarbo, og kini dili maayo. Mao na nga ato gyud nga buhaton sa sekreto ang ato nga gihimo. Labi na gayon dinha sa atong mga maayo nga buhat. Pero kini pong pag-ampo, importante man kay doon naman yung tayo gitawag og community prayer. Importante kaayo nga mo-appeal yun ta sa community prayer. Pananglitan ron kining Domingo. Kining Domingo nga pagsimba, importante kayo kini nga naman kay ato mang gipakita nga kita membro sa komunidad. Pero ang gihisgutan lang karon nga dili kita magpakaron ingnon, dili kita magpasiatab, dili kita magpasigarbo, mao nga dili ba ta manabi nga ako no relyoso kay ko, ako no maampuon kay ko, ako no sige jugog luhod, ako no magsige jugo og ampo og rosaryo. Kada bang dili ba ta mo yaw-yaw bahin sa atong pagka-relyoso. Ang importante mao nga kita mohimo niini sa hilom nga pamaagi pero kini nakitaan sa atong amahan. Pero importante importante pud kaayo nga doon natin gitawag og community prayer. Ang pagmisa, ang pag-attender sa misa, importante kaayo tungod kay kita mipakita nga ikaw kabahin sa komunidad. Pero doon na tayo gitawag og private prayer. Nga kana bang nag-inusara nga pag-ampo. Ikaw nga namati nako karon. Doon na kay panahon nga mag-ampo nga nag-inusara. Importante kayo kana kay mao man kini ang gisgutan sa tong ebanghelyo. Pero kung ikaw muhimo sa pag-inusara nga pag-ampo, pagpakig-uban sa Ginoo, importante nga dili nimo ipanabi nga nining orasa mag-ampo ko, nga nining higayuna mag-ampo ko. Kinahanglan gayud nga imo kining buhaton sa sekreto. Iampo gayud, iampo nimo ang katawhan, iampo nimo ang imong pamilya, iampo nimo ang imong bana, iampo nimo ang imong mga anak, iampo nimo ang imo nga mga tagibaryo. Importante kaayo kana. Pero dili lagi magpasigarbo. Dili ba moingon ba nga, uy, ako balaan gyud ko kay ninyo, kay pirmi gyud kong mag-ampo, pirmi gyud kong makig-uban sa Ginoo. Usahay biya kining mas nakasala, mo binay pirmi nga mag-ampo. Kini bitawng nagtuo bitaw ta nga gisalikway ta sa Ginoo. Kani bitawng usahay maulaw na lang tang mag-ampo. Kung ikaw adunay dako kayo nga sala, ayaw ka ulaw nga muduol sa Ginoo. Kung ikaw nakahimo og dautan, ayaw ka ulaw nga mag-ampo sa Ginoo. Ang importante mao nga duna kay mapaubsanon nga kasing-kasing. Bisan ako maulaw man ta sa Ginoo tungod sa atong mga gihimo sa sekreto. Pero ang importante mao na kita naginulsol sa atong mga sala o dili gyud kita muhunong pag-adto sa Ginoo. Dili gyud kita muutnga, dili gyud kita mo surrender kay ang Ginoo, dili gyud mo surrender kanato. Mao na nga
dili lang nato ipanabi nga kita mas balaan lagi kaysa uban. Ug mao kini ang warning nga gihatag sa ebanghelyo karon. Ang primerong warning mao nga dili kita magpasigarbo nga manghatag. Mao to no ang atong uban nga mga panahon sa politika nga kanang nidagag presidente nya nanghatag og 2,000 nya pakita gyud ba nana nya paghuman nahunong mang panghatag og tag 1,000 muna nga dili gyud magpakita ang imong gihimo nga maayo kinahanglan nga imong himuon sa sekreto nga pamaagi. Pero kung dunay makakita okay lang, pero importante ani mao ang imong intensyon mao nga sekreto ang imong pamaagi. So mao kini ang una nga gisulti, dili magpakaron ingnon kun mutabang sa kabus, dili magpakaron ingnon kun ikaw magampo, kun dili buhaton kini nimo sa sekreto. Ug mao pod ang paghimo og puasa. Kana bang dili ka mukaon tungod kay duna kay giampo. Unya haron mahibalo ang uban nga mga tao nga ikaw nagpuasa, magtuyok-tuyok ka. Unya ang imong naong luoy kay tanan nga mangutana ang uban na unsa man day ka mare, na unsa man day ka pare. Ug dahil kag ingon nga nagpuasa ko para sa imong mga sala. Uy, mga kalag sa purgatorio. Dili oy, kanang magpuasa ta kinahanglan nga manghilamos pa man gali kita aron walay makahibalo nga kita nagpuasa. Ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ang panagway aron makita gayon nga nagpuasa sila. Dili kana maayo. Mao na nga kung kita nagpuasa duna kini merito tungod kay imo mang nga giampo ang usa ka intensyon o tungod niini ikaw panalanginan sa Ginoo kun wala ka magpakaron ingnon, wala ka manghambog o wala ka mingon nga puasa ko tungod sa imong mga sala, dili maayo kana. Kinahanglan nga ang atong puasa atong gihimo tungod kay duna kitay intensyon ug mao gyud kini ang gipangayo sa atong ebanghelyo karon. Una nga buhaton sa sekreto ang pagtabang, ikaduha nga kun magampo ato po ganing buhaton sa sekreto, pero doon na tayo gitawag og community prayer kining Domingo nga musimba kita ato kanang obligasyon, pero kanang pagpanghambog nga ikaw maampuon dili kana maayo. Ug ang ikatulo nga warning nga gihatag karon mao nga dili ta magpahibalo nga kita nagpuasa, nga dili kita magsuroy-suroy nga subo ang naong, o dili kita magsuroy-suroy nga ang panagway gutom kaayo ug kun dunay mangutana moingon gaampo ko para nimo, gapuasa ko para nimo, dili kana maayo kay ikaw nang hambog na, nagpasiatab na, daw ikaw nagpakita nga ikaw mas relyoso ug balaan pa kay kanila. Ug mao kini ang buot nga warning nga ihatag sa atong ebanghelyo karon nga dili ta magpuyo nga magpakaron ingnon tungod kay ang Ginoo gusto sa putli nga kasing-kasing, sinseridad nga kasing-kasing, diin siya ang iyang ihalad mao gyud ang dalisay nga pagigugma ngadto sa Ginoo. Ikaw nga namati nako karon, buhata ang maayo nga buhat dinha sa pamaagi nga sekreto. Ug ang amahan nga nagtan-aw kanimo nga sekreto ang imong gihimo, magapanalangin kanimo. Igsuon, ang mayong balita mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud manaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay nga kining pasalamat ha, kay nakita manggod nako ang video sa birthday ni Dodong Ezekiel de Asis Turco. Daghan kayo ang mi-greet niya, daghan ang miadto sa ilang balay. Salamat kaayo ninyo. Unya 8 anyos na si Dodong Ezekiel de Asis Turco. Ngadto kaniya, belated happy birthday. Padayon si mong pagkabuutan. Unya istudya bonamente para kidato on professional
na mga anyos ay bini. Hinaut unta nga ikaw magtinarong gayod pagpuyo pagkat tao dodong Ezekiel di Asis Torco. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon ba kay nindot naman ang panahon, hangyoon ta kamo nga muadto kamo sa kuta shrine, unya mudagkot, unya iampo ang kalinaw, iampo nga matapos na gayon ang COVID-19. Unya kadtong taga naa sa kabukiran, naa sa Mulabi, kanang naa sa Mahayag, kanang naa sa kining Tubod, Bakulod, kanang naa sa Maranding. Ako di ay kining greetings ngadto ni Father Albert Mendez o ngadto po ni Father Albert de Lara. Kining mga makadungog yun ni sila din sa ako nga pamalandong kay naraman sila sa Atbang sa Osamis. Muna nga ninyo nga taga Malingaw nga mga ako mga igaagaw diha nga mga ibo, kamo ako yun nga gihandom, kamo nga taga Tubod ug taga uban pa dinha nga makadungog din nga tong pamalandong, padayon kita kay sa ato nga pagtuo ang Ginoo magapanalangin gayud kanato. Usbon ko, salamat ninyong tanan.